Kaya may buntag sa tanan, mahanginon nga kabuntagon na ako sa among church diri sa Sibilya, Campiawan. As of now, salamat sa Ginoo kay wala gyud grabing naka-apekto ang mga bagyo diri sa atong probinsya sa Bohol. Naman sa ubang mga probinsya nga grabe silang apekto, mga baha, mga kusog nga hangin. Pero salamat sa Ginoo kay dili para sa una bitaw sa bagyo nga grabing epekto sa atong mga kinabuhi niya. Pero di pa ta magkumpiyansa tungod kay napagyapon siya sa Pilipinas at lang amping tas kanunay ni ampo salig sa Ginoo. Dayon may mga tao bang ugal-ugal nga ingon gusto ang bagyo, naka-prepare ba mi, nakandam pa mi, panic buying na kandam ginamo ang matubahan ng balay sa mga kahoy. Pero may nalang gani kay salamat sa Ginoo kay safety talaga ni kina-prepare sa ulat na prepare sabi nga bagyo kusog yun siya, so bugot-bugot ang Lord anong gikusog man mo diba? Pero sa ako lang tambag naganda man tan prepare man tano sa safety sa atong pamilya, sa mga panimalay, palibulupad ang mga ato safety sa atong kabiling. Pero mas nindot nga naatay pagpamanda safety sa atong spiritual kabahay tungod kay sumusugutan sa dili mga suon ng biya sa kalibutan pero pangutana andam na bakit ka sumusugutan sa dili ng Bible interno ug langit pagtungan sa tao dawat mo sa Kristo ginuwas langit ang dili walang region sa soul walang nambang kanang dyan sa third level sa Biblia wala maka-Diyos sa Diyos gawas mo sa pagkakasab English pa nito ang significant guidance sa Kristo kinabura kinig sa simbahan sa Griego nga pinulungan spiritual birth. So kung naka-spiritual nga birth, mausab ang imong kasing-kasing, usbon sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug mo resulta na siya og kausaban sa imong pagkinabuhi. So mo na meaning ana dili kudi mausab ang imong kinabuhi, di usab ang imong kasing-kasing, di ka makaadto sa langit. Kay walay sala gidigsuon nga makaadto sa langit. So imo nang mahimo pagdawaton nimo si Kristo nga Ginoo ug manluluwas. Hariun mo sa imong kinabuhi si ang mahimong Ginoo or siya ni hari sa imo dili na sala dili na mabangtaw dili ka mabot dili personal mo maluluwas mo masabot na kay relasyon niya ug tuwang dili sa diyan makaluwas mo sa interno dili ka masipahan dili